Usa ka malipayong adlaw o mabungahong adlaw kanatong tanan, labi na sa ato mga kaigsuonang bulanon sa dakbayan sa Tagbilaran nga diin kamo nagasaulog sa tuig na tinuig nato nga pangilin alang og gipahinugon nato kang Senior San Jose. Bililong adlaw usab kini sa atong nasod nga Pilipinhon kay karong adlaw usa ka non-working holiday, Labor Day. Adlaw sa pamuo, adlaw sa mga mamumuo. So ang sentro sa atong pamalandong karong adlaw kining gitawag og pamuo, labor. Paghago, pagbudlay, pagtrabaho, pagpaningkamot, pagpangalisgar, pagpatuog singot aron kita mabuhi, aron kita magkakaon ug aron kita matigayon. Si San Jose gipasidunggan karong adlaw diha sa iyang titulo nga mamumuo. Unsa man di ang naa sa pamuo mga igsuon. Matod para ba ni San Pablo sa iyang suwat ngadto sa mga taga Tesalonica, ingon siya ang dili mo trabaho, dili ang aing pakanon. Ayaw pakana ang dili mo trabaho. Ang pamuo nagpahinumdom nato sa duha ka butang. Primero, ang pamuo usa ka pag-apil o pagpakiglambigit nato sa buhat sa Dios. Through labor, we participate in God's creative activity in the work of creation. Ang pagpamuo ug ang pagpanarbaho mga igsuon, apil og tipik sa atong pagpakabuhi nining kalibutana. Piskay tagamtamon kun ang atong mga anak, atong asawa, atong bana, at tibuok pamilya gibuhi nato sa kinitaan nato, pinatuan og singot, gihaguan nato, maot paminawon, ug laway kaayong paminawon, kung ang atong mga minahal sa kinabuhi, gakaon og kwarta sa hangin, gakaon og kinawat, gakaon og tinulis, gakaon og kinurakot. Ang pagpamuo, bililhon sa atong kinabuhi. Ikaduhang pamalandong nato, si Senior San Jose, bisan og ama-ama sa atong Ginoong Hesukristo, naghatag nato og panig-ingnan sa gitawag og dignity of labor. Iyang gipakaon si Mama Mary, gipakaon niya ang Ginoong Hesukristo sa singot, pinatuan og singot nga hinaguan niya ang pagpamanday. Saint Joseph was a tecton, jack of all trade. Mauna ang kinabuhi ni San Jose. So ayaw ikauaw ang mga trabaho ngayano. Ayaw ikauaw ang mga trabaho na pinatuan og singot. Og mga batanon karon, mahadlok na bata usahay magtrabaho, mahadlok ta mausahay mabuling atong kamot, di na taganahan ang mga trabaho nga makahugaw og kamot. Ang importante nga kita makakatuon sa pagpanarbaho. Kay waylo na ang pagtinapuan ining kalibutana, waylo na ang pagtinapuan ining kinabuhia. Dili maayo nga kita magpuyo og easy life. Dili maayo nga magpuyo kita sa gitawag og culture of instant. Ang tanan gayud atong haguan, tanan atong hatagan og kahulugan. Ang kinabuhi kinahanglan nato nga patikaron, atong tikaron ug maron aron malipay ang Dios nga atong gipalambo ang mga gasa nga iyang gipiyal sa matag usa kanato og sa kalibutan. Daygon ang Dios ug angay nato siyang pasalamatan.